God wants you to be faithful. He wants us to stay in the course and run the race for His glory until He calls us home. Before ka muadto sa langit, makita nimo o makita sa Dios imong faithfulness. Mao nang uban hadlok mamatay. Ngano man di pa ka sigurado nga luwas ka. Mao nang gamay lang usa lang ka positive, warsak murag naratol na ka, murag wa na kay peace. Kay for sure ang Kristohanon nga secure sa iyang relationship sa Ginoo, he is not afraid to die. The Lord is my light and my salvation. Of whom shall I be afraid? Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Ganon katindi yung pananampalataya kung secure ka sa relasyon mo kay Lord. Usala ko nakatunan sa pagpanalagad, wa ko'y ginikanan. Ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug yuta, mahimo niya ang kinaindot nga kinabuhi.